Ang atong unang pagbasa naghisgot sa kausaban sa kinaiya sa tao basta mahiusa ta ni Kristo. Matod pa ni San Pablo, ang tanan nga mahiusa kang Kristo bag-o nang binuhat. Nya sila sad nga bag-o nang binuhat, dili na sila maghukom sumala sa tawhanon nga sukdanan. Kini si Maria Magdalena o gamitan gid nato siyang tawhanong sukdanan, maglisod gid tag tuo nga siya maoy unang nakakita sa pagkabanhaw ni Kristo. Di ba? Nganong wa man magpakita si Kristo una ditong San Pedro, nga siya man si San Pedro ang gitugyana ni Kristo sa Yahweh. Siya may gihimo nga pundasyon. Nganong wa man siya magpakitag una dito ni San Juan nga iyang gitawag og the beloved apostle. Nganong dito mangyod ni Maria Magdalena? Ibaw mo gano? Awa sa ako kay bawe. O lagi na di ta magkuan, di ta magtugatugag hukom. Nabitay uban karon nga ni hukom. Ni siya kung tinuod ng nabanhaw si Jesus, nya dito siya magpakita una ni Maria Magdalena, uyab magudto sila. Nya gihimuan gina nila movie nga si Jesus o si Maria Magdalena nagtipon og puyo, naa sila daghang mga anak. Nya gisuportahan pa gyud na karon sa kana kunong excavation nga nakita nila ang lubong ni Jesus o ni Maria Magdalena ug ang mga bukog sa ilang mga anak nga didto sa gilubong. Unsa man na tawhanon nga sukdanan, kana bang scientific, kana bang unsay standard, unsay naandan, di ba kusog mga no, unsay naandan. Mao na karon pasalamat aning COVID kay gitawag na sad ni siya og new normal. New normal ba, dili na ta kapugos sa atong gusto. Ni ang unang nakakita pag graduate na ni Kristo mao si Maria Magdalena. Nya unsa may graduation ni Kristo? Kana bang mabanhaw ka gikan kang namatay? Ganahan mo ana nga graduation? Kana bang namatay ka nya nabanhaw, mao na graduation ni Kristo dinhi sa kalibutan. Unya mubalhin na siya ngadto sa langit. Muna si Maria Magdalena nakakita ani ngano man kay si Maria Magdalena nagtukaw. Wa siya matug, wa sad siya mo biya dito sa lubnganan og dugay. Igo na siya ni pahibaw dito, balik dayon siya dito. Siya na lang usa dito sa lubnganan. Sige siyang pangita ni Jesus. Pasabot gusto sa ni Maria Magdalena nga magpakamatay kuyog ni Jesus. Risgo kayo na katong panahon na nga bag-o pang gipatay ang ilang amo. Karon gani pusilo ng imong amo diha. Karon pari pusilo ni ron dinhi niya mamatay, magpanagana kag anhi dinhi ano? Adi mo mahadlok sa Jesus si Father magkundinar to ron kag ipatay. Makakita mo diri nga mukalit lang kog abot nga magmisa. Nga tungang gabi ana ay di ka mo mualibwag og panagan. Pero si Maria Magdalena awa kita siya sa anghel, iyang gitutukan, iyang gipangutanab, asa man to, kita siyang Jesus, tuo siyang hardinirob, iya yung gipangita ang patayng lawas ni Jesus, bisa na lagi ang makitaan. Pagkanindot ana, mao sad na gitawag og new normal atong panahon sa panahon nila ni Jesus. Kana bang andam kang magpakamatay, nya ang kamatayon isipon nimo nga mao'y imong kadaugan. Kamo naamo anang hunahuna nga ang kamatayon mao nay atong nindot nga graduation dinis kalibutan. Unsa may tan-aw niyo sa kamatayon? Graduation o sa may lain nga term sa graduation or failure or dimalas. Oy daghan kay nato maglingo-lingon. Bata pa mga ito, matay man, malasa lagi.
Ana, mabangga ba? Patay. Uy, di malasa. Patay. Uy, disgrasya. Di malas atong tanaw ng kamatayon. O, di ba? Yung na ko na imong tupad, pangutan, gusto na kang mamatay. Excited kang mamatay. Hadlok ita maminaw anang patay-patay. Pero si Kristo 33 anyos gigamit ang kamatayon para matuman ang misyon. Mo-graduate ba? Ma-fulfill, makumpleto ang misyon sa kaluwasan. Muna sa atong kanini ang tubag sa Salmo niingon ta diri, ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Unsa man ang kalag? Mamatay na dili. Uy kusga oy. Naamoy kalag wa. Kinsa man nga kauhaw ang imong tagbaon, ang kauhaw sa kalag o ang kauhaw sa lawas? Karon ba unsa may imong gitagbaw? Ibutang talaga ning kauhaw, ilisan tanig term panginahanglan. Unsa may imong paningkamotag kuan kanang tagbaw, ang panginahanglan sa lawas o panginahanglan sa kalag? Kasagaran nato kutob ratas lawas oy. Ang atong kalag atong malimtan. Ngano man kay murabag para nato ang lawas gi importante, dili ang kalag. Pero kung ang kalag gani di matagbaw, patay gini atong lawas, magluspad gini. Oh, tanawa ng mga makasasala. Ang kalag ana, porti namang uhawa kay sala god, mao man ay maka dehydrate sa atong kalag. Pero ang sala paborito kay sa atong lawas. Paborito gyud kay. Pareha ng mga manag-uyab. Hay may paborito nila ang kinahanglanon sa lawas nga mao ang intimacy, physical intimacy, hikap-hikap, hapyod-hapyod, o ang panginahanglan sa kalag nga purity. Sa inyong paminaw, kaagi man gyud mo guyab-uyab, hay may mas nindot gyud kayo. Ang lawas gyud mauna sila magpasiksi-siksi ang mga babae, magpatsoy-tsoy ang mga laki para gyud man enjoy gyud nilang lawas. Nalimot sila nga ang mas gikinahanglan mao ang purity o faithfulness. Mao to'y pagkaon sa kalag. Oy, ang lawas man i-enjoy maayo. Oh. Kaning pare, unsa may panginahanglas pare? Unsa man? Donation, wala kina. Collection, donation. O na kinahanglas pare. Nya makalimpyo na, makanindot na sa kalag, pare. Ha? Ambot lang. Pero makanindot labi na kamo mo donate mo, makanindot gyud sa iyong kalag. Kaya nga naman, kanang imong gidonate, imong gideprive ang imong lawas anang maong kantidad. Pero kung nang mo donate titig 500, 2,000, 50,000, 100,000, 1 million, ang imong gideprive sa imong kaugalingon balig 1 million nga katagbawan, balig 2,000 nga katagbawan, hay man imo gihatag tuwa sa simbahan, tuas pare. Niya unsa may nahitabos pare? Porting tagbawa. O nang pare, kung gusto sad nga ang akong kalag malunsay, ang kanasang tanang donasyon gamiton sa nanako sa dili para sa akong lawas, para sad sa kaayuhan sa simbahan. Ano na, i-project, i-charity, atong ipangtabang sa mga nanginahanglan, naglisod. No? Niya. Unsa man na siya? Mauna ang gugma nga gihisgutan ni San Pablo sa unang pagbasa. Ang gugma nga gigamit ni Jesus mao ang iyang kamatayon. Matod pa niya, nagpakamatay si Jesus tungod siyang gugma nato aron ta maluwas tang tanan. Kaning gugma muluwas gini.
Parihaning atong mga project din he. Naluwas kita sa atong mga projects na arang-arang na ni atong purma simbahan tungod sa mga tao nga nagpakamatay sa ginagmay o dinagko nga paagi. Ni ako sad isipin yung parish priest, ako sang gigamit ang mga gipanghatag, dili sad ko maghuna-huna sa akong katagbawan kay tagbaw naman ko kay daghan mang muhatag diri Sudan. Hapit naman gani ko mamatay, na high blood naman ganihin ko karon. Gahapon ang akong BP 150/90 pagsugod pagkanang before nya pag after injection 140/90. Ingon dayon ang kanang doktor nga nag-interview, unsa man ka pader, hypertensive ka? Inako, dili man dok, 120/80 man gini akong dugo sa una. Siya pa-check up niya ha, kay may nang ma-check kay mura manig taas-taas na nimong dugo. Kani ako advice lang ni nako nimo nya iyang gitan-aw akong naong ba. Sige, ingon tingito siya, patay gyud kang paria kasi kagkaon. Si kagkaon na mga tambok, patay gyud ka. Nya mao ni inyong isigatag diri, parte ra bang lami ha. Ito nga giimbitar ko kaon-kaon gabi, wa na jud ko nihikap sa litson. Ay, kabahala ka na litson na ka, ari lang iko ring isda. Wala bagi lami ning isda ada, pero sige lang, kaon lang kita isda. Ana, pero gabi irasad to, karon kaon tatababoy. Patay dai. Ay, mahadlok dito mamatay dai, lawas ra mo na. Ang importante, dili hypertensive ang akong kalag. Nya dili ka ha. Dili sad ka. Secret. Mailhana nga naman ang tao nga dili hypertensive ang kalag, pasabot dili masakiton ang kalag, makakita gyud Ginoo. Dali kay siyang makakita Ginoo. Pero ang tao nga masakiton ang kalag, ang iyang makit-an ang kabati sa iyang isig katao. Ang kabati ba? Punan gid niya bati nga nang moingon bitaw ka pananglitan nga. Tao bitaw, nabitaw moingon ako, Father, nindot bitaw ka muwali. Sige lang kag pakatawa. Ana nako, di ka gusto mong katawa. Siya, may makamuwali pero mag-green joke lang ka. Ana, nako, green ko taong yellow man to. Mura bag ang point ba nga kung wa kay Ginoo, ang imong makit-an sa imong isig katao ang bati. Para nang adik, kakita ba ka sa drug addict? Kakita ba ka Ginoo dias drug addict, nakawatan kayo? Kriminal kayo? Kakita ka sa Ginoo? O makakita ka sa ato panay Ginoo diya nimo ang imong kalag himsog, dili masakiton. Ngano man kay kanang adik og imo gina siyang tutukan og maayo, mauna gyud ang presensya ni Kristo nga naadik sa pagmahal nato. Wa mo kay bawo nga naadik si Kristo sa pagmahal nato. Nagpakamatay gud siya. Gipakamatyan gud niya pagmahala. Adik to si Kristo eh. Adik. Tanawan ng adik, pakamatyan ang iyang suyop. Kanindot og maliwat as adik, mga adikta sa pagsunod ni Kristo. Si Maria Magdalena, gibiyaan niya iyang mga kauban, na adik siya sa iyang kahiusan ni Kristo. Gipangita gid niya, bahala nag mga matay tani, pangitaon ko ni kanang adik bisan pagpusilon, magpangita gid na sa iyang naadikan. So kadindot magtan-aw tas adik nga maliwat unta taniya. Maadik sa tas Ginoo, dili maadik sa siyabo. Ano bang imitating sa kinaiya sa usa ka adik, mga adik tas Ginoo nya. Depende na sa atong pagtanaw nya. Lain pagid natong makita diya sa adik sama ni Maria Magdalena nagipuy-an og 7 kayawa. Ang nakita ni Jesus ni Maria Magdalena, luwasonon, biktima. Biktima ba? Luwasonon, dili patyunon, kung dili luwasonon kay na biktima. Motong gipapahawa ni Jesus ang 7 kayawa. So ang ato sang misyon, kita kadas imong bana, porti ka hingabit, porti ka bisyoso, unsa may tanaw nimo ana, patyunon o luwasonon? Imong anak da addicts computer, sige na lang computer, di na gani mo ampo, di mo simba, musukol pagid nimo. Unsa man na, patyunon o luwasonon?
Ang pari sige nagpangwartab na pagi kuan ato-atoon dito. Unsa man na? Patyonon o luwasonon? Nindog na tayo.